Patay ang usa ka senior citizen nga barangay Tanod sa Inuburan sa syudad sa Naga, human po sila sa makadaghang higayon. Ang biktima giila nga si Catalino Paunil, 62 anyos, 15 na kaangkon ug samad pinusilan sa iyang agtang ug sa ubang bahin sa lawas. Sa pakisusi sa kapulisan nahitabo ang pagpamusil alas 6:20 kagabi daplin sa Dan. Gingon nga naka-duty tibok adlaw kagahapon ang biktima. Samtang nagtan-aw sa mga nagdula og dama ang biktima, gingong duha ka mga lalaking nakamotorsiklo ang miabot. Ang angkas mo'y mikanaog og mipusil sa makadaghang higayon. Dali sab dayon nga nakasibat. Na-recover sa crime scene ang unom ka mga empty shells sa gidudahang 9mm nga armas. Personal grudge ang gitan-aw nga motibo sa krimen. Ito ba, abot ang duha ka suspect ng motor. Ako sa linaog, sa bligan sa tubig, marag ba? Ito pa ba, tira na yun.